Good evening, leaders. Good morning, leaders. Good day, leaders. So, unsang oras man ninyo gipaminaw, still the Lord is with you today, and I pray that the Lord will open your heart, your spiritual ears and eyes, so you can hear the Lord speaking to you today through His Word. And our topic is about the Word of God. So, here we will start. In Matthew 4, verse 4, the Bible says, ang tao dili mabuhi sa panlamang kundili sa matag pulong usab nga gisulti sa Dios. Thank you, Lord, sa imong word, God, and I pray na mahimo ning makinabuhi mi namo, O Lord God, ug matugkad namo, O Lord, nganong ang tao dili mabuhi sa panlamang, O Lord God, ug sa physical nga pagkaon, Lord, apan sa pulong nga imo ang gisulti. Thank you, Jesus. Ang pulong sa Dios mo'y atong espirituhanon nga pagkaon sa mga gutumon kita sa physical nga pagkaon. Unsa man ang atong mga physical nga pagkaon, natay mga gulay, isda, karne, kanon, o kuban pa mo na atong mga physical nga mga kaunon. So ang tao di ay ang Kristohanon nga nabuhi na diha sa espiritu, gutumon usab diha sa espirituhanon nga pagkaon. Sama sa nabuhi kita sa lawas nun, nga nabuhi kita sa tubig gikan sa amniotic fluid sa atong mga mama pagawas nato na atay flesh, nga gutomon ta, atong bata pa ta minom ta og gatas, pagkadako na minom na ta bisag unsa nga pagkaon para motubo ang atong lawas. Sama usab na kita nga nabuhi ta in the spirit, nga gutomon ta og espirituhanon na pagkaon. Unsa man ang atong espirituhanon nga pagkaon? Mao na ang pulong sa Ginoo nga nakasulat sa Biblia. Ang tinuod nga mga anak sa Dios gutomon gayud sa langit nun nga pagkaon, nga mao ang pulong sa Dios. Unsay mahitabo kung dili kita makakaon? Hala, sa physical, kung dili ta makakaon mo ng maluya ta, maniwang ta, magamay ta, ang ampay nila maluya. Pero sa spiritual nga kinabuhi, dili jud nindot ang isang kakristohanon nga nagdaot og naniwang, na slim or na sexy, baka nasa physical. Dapat ang ato ang langit nun or espirituhanon nga bahin healthy. So una, kung dili kita makakaon sa espirituhanon nato nga pagkaon, maluya ang atong espirituhanon na kinabuhi. Ikatuha, magmasakito ng ato ang espiritu ug kalag. Ikatulo, mamatay ang atong gugma o pagtuo og panan-awon sa Ginoo. Maunang bugnaw o magka-cold ta sa ato ang pagtuo. Unsaon nato pagkaon sa pulong sa Dios? Unsaon man? Una, magbaton ka og Bible. Kinahanglan nga naa kay Bible. Na ba kay Bible? Susiha or tan-awa ang imong Bible og sige ba na nimong gibasa? Naa ba kay mga ilahanan nga nabasa na nimo or na ba kay matiman-an nga imo na banang nabasa? Og pangutan-on ka nako unsa man ang imo ang Rema word or ang pulong sa Dios kay imong nabasa karong adlaw. Og kung wala ka kabasa, kumusta ang imong adlaw? Ang ilhanan ana, mostly sa mga Christian, kung dili sila kabasa o dili mo abot ang Rema word sa ilaa sa isa ka adlaw, magluya ang ilang adlaw una ay kulang. Kinahanglan makabaton ka og Biblia nga imo agyod, dili hinulman, dili lang search nimo sa Google, basta dili lang app nimo sa imo ang cellphone, naa jud kay imo ang physical Bible kanang book jud nga imong mahawiran nga maabring nimo siya anytime, especially when you are in your secret place doing your devotional. Apa kay Bible, pagpalit og Bible, sa imong pagpalit, pili ang Bible nga imo gyud nga masabtan. Kung makasabot ka og Bisaya, palit og Bible nga Bisaya. Tagalog kung Tagalog, English kung English sabjud ang imong masabtan. Pero kani ang nakanindot, sa una sa dili pa ta Kristohanon, bahalag Bisaya ta og Bisaya ang Bible, inig abri nimo di gihapon ka pasabot. Bahala og may kag English, unya English ang Bible, inigbasa nimo dili gihapon ka pasabot. Nganuman, tungod kay patay pata sa ato ang espirituhanon nga bahin. Pagdawat nato ni Jesus, mao nang nahimot ang born again, nabuhi ang atong espiritu. Pagkabuhi sa atong espiritu, ang Holy Spirit mao siya ang ni-interpret sa Bible para nato. Maong atong masabtan inig abri nato og basa nato sa Bible. So meaning, ang mga Kristohanon, ang mga naa sa Ginoo, makasabot na sila inigbasa nila sa Bible tungod kay giniyahan naman sila sa balaang espiritu. Piliyaw sa busahay ang kung magsakit imong mata sa gagmay nga litra nga makapoy imong mata kay naman pud na mga physical reaction, pili atong Bible nga naay dagkong litra. Og dili naay dagkong litra, naay ubang Bible nga naay drawing ng mga bata ingon ana ilang ganahan nga Bible. Si Ezekiel kung anak magkuan siya, mag-devotional siya iyang Bible na ay drawing ingon ano, mag-devotional na si Ezekiel. Og kanang ganahan ka mo basa no, gana-gana di ay ni basahan jud imong Bible balag unsa panitsura sa imong Bible nagka kuan na ba na basa na ba na nag kuan o gising na ba na gamay basaha gihapon. Ang imong Biblia maoy isa sa pinaka-importante nimong butang niining kalibutana. Ang panghuna-huna og tanang katuyuan sa Dios nasulat niini nga klase nga libro ang Biblia. Gitawag kini og libro sa tanang libro. Book of all books. Kung na kay daghan kay libro pero wala kay Bible, useless ra nang ubang imong mga libro. Palitan jud nimo na siya og Bible kay mauna ang pulong sa Ginoo, mauna ang pinaka-importante sa tanan. Ikaduha, unsaon pagkaon sa pulong sa Dios. Paghatag og panahon sa pagbasa sa Biblia. Nay mga
usahay makakita tag Bible nga gibutang sa kilid lang sa balay pero walay basa-basa, dili na siya effective, dili mudagan ang wakwak makakita siya Bible nga naa sa kilid sa imo ang balay pero walay basa-basa. Ang Bible kinahanglan na siya basahon. Ang uban mahadlok sila mo abli sa Bible kay mas wala balaan kini imo ning hilabtan maunsa ka ana magabaan ka, dili kinahanglan jud basahon ang Bible para na atay mabutang sa ato ang kaalam, espirituhanong kaalam. Basaha ang Bible, dili lang ibilin bisag asa or itupad kay panghadlok sa wakwak. Di ba uban, la mahadlok ko ibutang na ko tupad akong Bible di natugla, wala gibasa. Dili na siya mo kay kog ingon ana. Kinahanglan nimo basahon ang Bible para imong masabtan imo ang makaon sa imo ang spirit. So, paghatag og panahon nga pagbasa sa Bible. Bisag unsa kadaghan ang imong Biblia sa balay, kung dili nimo basahon, wala gyapon kinibili. Kinahanglan mo hatag ka og igong panahon sa pag-abli og pagbasa niini. Ikaduha, ihatag ang imong pinakamaayo nga panahon sa adlaw aron presko pa ang imong hunahuna nga modawat sa mensahe sa Ginoo. Nindot ani jud buntag inigmata kadlawon ingon na pinaka-presko nga hunahuna, pinakauna nga musud sa imong hunahuna pulong sa Ginoo. So nindot nga kung naa kay activity alas 6, alas 7, unahan pa nimo ana ang pagbasa sa Biblia. Mumata ka og mas sayo pa sa imo ang mga usual nga routine. Mumata ka og alas 6 para pag-andam, kinanglan alas 5 pa lang nag-una na, mumata kag alas 6. Kung mga nakay buhaton alas 6, kinanglan alas 5 pa lang mata na ka para nakasugod na kagbasa sa imo ang Biblia. Ikatulo, maayo sab nga magsugod ka og basa sa bag-ong tugon, New Testament, aron dili kaayo ka malisdan. Mas dali nimo masabtan ang karaang tugon kung nahuman na nimo ang bag-ong tugon. So mas nindot mag-una ka sa New Testament, aya nimo basahon ang Old Testament. Nganuman mas relatable man gud kay mas duol sa kung tan-aw nato ang iya ang year ba. Mas makarelate ka sa New Testament pag abot na ni Jesus. Layo ra kaayo ang Old Testament kay dito tong mga hari, dito tong mga fight nga kanang layo jud iyang era ato nga time. So diri ta magsugod sa New Testament ay hata mo basa sa Old Testament aron mas masabtan nato. Kay nakoy kaila sa una dili ka siya himasa og Bible. Kana siya mo basa pag abri niya sa Bible dito siya sa Old Testament, ato siya sa time nga kaingon siya nasuko ang Ginoo. Ano siya, ayun gibalik og gan siya. Suko ang Ginoo, kulbaan kayo siya, kulbaan na siya mobalik og basa og Bible. So giingnan siya nga ato ka magsugod og basa sa New Testament, sa John, 1 John or Romans. So pagbasa niya dito, nakalma siya. Tapos giganahan na siya basa sa Bible. So magsugod sa New Testament. Nasab ko'y kailang nga wala siya nabuhat dagan kay siya problema. Nakakita siya Bible sa iya ang tupad, iyang gibasa from Old Testament, iyang nakulbaan siya basa pero gihuman gyapon niya pag abot niya sa New Testament dito niya nasabtan tanan dili ra jud di ay kanang ingon ana ka isog ang mapananggaon di ay siya. So nindot kung samot sa mga bag-o nga inigbasa nimo sa New Testament, mabati jud nimo ang gugma sa Ginoo kay mao to ang part nga iyang gihatag yang bugtong anak nga si Jesus. Gets? Sige, magbasa na ta sa New Testament. Sugdan na nato katong mga wala pa nakahuman og basa from Matthew to Revelation. Paghimo next is 1 2 3 4 4. Nga paghatag og panahon sa pagbasa sa Biblia ni siya. Paghimo og tumong or goal. Paghimo og goal nga makabasa ka og tulo ka chapter matag adlaw. Wow, amazing, hallelujah. So sa ato no, sa ato ang kanang devotional, ang ato alang gi-encourage is 1 verse per day or 1 chapter per day. Sa pinakabag-o pa gipabasa sa sila 1 verse, tapos kato ng pag live class kay katong sa book gipabasa, dayon pag abot og School of Leaders 1 chapter na, nag-improve na ta to 1 chapter per day. Pero kung mabot ka og School of Leaders 3, dito na jud ang 3 or to 10 chapters per day. So karon pa lang sugudan na nimo og basa para mas exciting ang imong pag-grow diha sa Ginoo. Next is unsaon nato pagkaon ang pulong sa Dios. Ikatulo, pagdawat og mensahe sa Dios diha sa Biblia. Mo receive ka or mo dawat ka og message. Dili lang nimo basa, kinahanglan sab nimo dawaton ang kunon, kuptan ang mensahe diha sa Biblia. So sa imong pagbasa sa Biblia, ayaw lang para makatuon, kundi para usab makadungog sa Dios. Dili lang siya knowledge, kinahanglan pug ka makadungog sa Dios. Kanang mismong pagbasa nimo pulong na sa Ginoo, nadunggan na nimo ang Ginoo. Gusto ang Dios nga makigsulti ka nato pinaagi sa Biblia. Mo na ang iya ang message nato, iya ang word nato. Mo nang gitawag na siya word of God. Sa imong pagbasa sa Biblia, adunay mga bersikulo nga makigsulti kanimo. Hait og buhi nga mga pulong sama sa espada, duhay suwab, so double-edged sword. So makaan na jud ka nga usahay ang imong mabasa, dili lang tamis, sakit sab tungod kay maigo man ang imong kasing-kasing ug makoreksyonan ka. So diha masukod ang imong pagka-humble o mapaubsanon kung mudawat ka sa mga koreksyon sa Ginoo nga nakasulat sa Biblia. Basaha ang Hebrew 4:12, chapter 4 verse 12 sa Hebrews. Gitawag kini sa Griego pinulungan na rema. Rema word o sa English spoken word or now word. Word sa karon spoken nga gisulti sa Ginoo or rema. Rema dili lang siya logos nga word lang simple nga nakasulat, naa jud siya mensahe nga ihatag sa imo.
parehaan nang mubasa lang ka, God is love. Okay, God is love. Pero kung mahimo siyang rema sa imo pagsulti nimo, God is love. Wow, ang Ginoo, ang Dios gugma. Dako kay siya og value sa imo og bugat siya nga pulong nga madawat sa imong espiritu og makinabuhi nimo. So lahi lang nga magbasa lang ka plain nga basa og madawat lahi siya kung madawat jud nimo in your spirit ang pulong sa Ginoo. So dili lang siya simple basa, kinahanglan mo kuha ka og rema word or spoken word or word sa Ginoo sa karon nga nakigstorya siya nimo pinaagi sa Bible. Tingog kini sa Dios nga naghatag og mensahe sa imong kinabuhi og sitwasyon. Ang Dios makig-istorya kanimo pinaagi sa mga passage sa Bible aron ikaw madasig, malig-on, mabadlong, matudloan og matagaan og panan-awon or vision. So dire jud gikan ang vision sa word sa Ginoo. Ang isa ka Kristohanon matagan siya energy or matagaan siya motivation nganong mopadayon siya sa iyang kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo nga maoy magdasig niya. Unang magdasig, malig-on, magbadlong, magtudlo og makahatag og panan-awon sa isa ka Kristohanon. Unsa man ni siya? Magdasig, mag-encourage og mag-strengthen, mag-correct og mag-teach. Mao ni siya sa English, sa mga dili kay kabalo Bisaya mo to ang English. Kung adunay mga verses nga nakigstorya kanimo samtang ikaw nagbasa sa Biblia, dawata kini. So inigbasa nimo, wow, nindot kaayo ni siya. Mao na ang dawata tungod kay usahay magbasa ta sa isa ka chapter, usahay dili kita ka-relate sa kanatibukaan. Maka-relate ta kung naanlay mga simple nga isa ka stanza or isa ka linya sa pulong nga na dito nga mo strike sa tong heart. Mao na ang mensahe sa Ginoo nimo mo na ang gitawag og rema. Nakuan man ako ang tanan na ay isa ka chapter nga nakuha nimo ang message nga gihatag ni Lord sa imong kasing-kasing, istorya siya sa imong spirit, mao na ang imong rema, mao na ang imo ang dawaton. Dawata kini nga mensahe gikan sa Ginoo. Nindot kayo no? Sugdan na to ni. Dili na nato iabsinan ang atong mga devotional kay importante jud kaayo ang ato ang devotional kada adlaw. Kay mauna usahay kulangan tag wisdom or kaalam diha ni Lord kay wala man ta nakabasa sa iyang Bible, wala ta naka-devotional, wala ka ta nakahatag og oras ug unsa jud ang iyang isulti sa atoa. Nindot nang kita mismo ang mubasa, dili lang kita mismo ang sigig sultihan sa uban para sa sunod kita napud ang musulti sa uban. Gets? Next, ayaw lang basta basaha ang Biblia. Pangayo og rema words gikan sa Dios. Ang mga rema words may atong espirituhanon nga pagkaon, sa mao na atong spiritual food. Dili igo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kinahanglan makadungog ka sa tingog sa Dios. Kinahanglan nato masinati og mailhan ang Dios nga nagsulat sa Biblia. Nasa puy gamay ani nga video. Ako lang i-apil ani later. Nindot jud kaayo dili lang ang word nga nakasulat dira, apil ang writer, ang author ana nga word imong mailhan pinaagi sa imong pagbasa og naa siya message ka na tingog sa Ginoo nga iyang isulti or madunggan nimo, ma-receive nimo in the spirit og dira mo na maka-change nimo. Just open your spiritual eyes, just open your spiritual ears, and then just live by the word, with the word and by the word of God. Ikaupat nga pamaagi og saod nato pagkaon ang pulong sa Dios, pamalandungi ang mensahe sa Dios. Pamalandungi, meditate on it day and night. Nindot nga magsugod ka sa buntag sayo, aron day sugod ya sa buntag hantog sa gabi imo na siyang gipamalandungan or imo siyang gi-meditate. Sa dihang adunay mga bersikulo sa Biblia, ni mga verses sa Bible nga mitandog og nakigistorya kanimo, mao na ang mga rema words, mitandog og nakigistorya kanimo, paghatag og panahon. So maghatag ka og time nga imo kining mapamalandungan, imo siyang ma-meditate, imo siyang mahuna-huna, imo siyang kung sa pagkaon pa imo siyang gichew, imo siyang giusap, imo siyang ginamnam, unsa siya kalami, unsa siya kanindot, unsa siya katamis. Dili ra na siya pagkaon nga igkaon nimo dito kadtulon, wala nimo na enjoy ang food. So mo nag-imitate nato ang word sa Ginoo. Ang pagpamalandong mao ang dugang paghunahuna mahitungod sa kahulugan og implication sa imo ang passage sa Biblia. So ganan, Lord, what more do you want me to receive in this word, in this rema word? Kay dili lang kana simple nga kana lang like God is love. Dili lang simple nga God is love. La ang Dios gugma na na siya mga message behind anak nga usa ka line. Ngala kung ang Dios gugma indot kayo ang gihatag yang bugtong anak, grabe kaya ko niya pinangga, dili ko niya babayaan. Dagan pa kayo gusto nga isulti ang Ginoo sa imo tapos tapuson lang nimo og pila ka minuto ang imong pag-meditate. Ayaw himuan siya og meditation day and night bisag naa kay gibuhat whether you eat or you drink, you think about the word of God. Even magsakay ka sa jeep or asa ka padung, imong hunahunahon ang pulong sa Ginoo nga kanindot ug katamis ang pulong sa Ginoo. Unya ang pagpamalandong sa pulong sa Dios makahimo ka nato nga makinaadmanon or nakay wisdom kung imo ana siyang i-meditate. So i-meditate unsay una mando sa Dios nga tumanon. Unsa ning mando sa Dios? Mauna ang command na ay inigbasa nimo na ay sugo ang Ginoo sa imo or na siya ipabuhat or na ay buhatonon diha. Example, inigbasa nato sa Great Commission, go therefore and make disciples. Unsay sugo ni Lord diha? Go.
therefore, and make disciples. So, imo na siyang imiditate. Ala, tuod, no? Naman, di, sugo si Lord. Ako din na siyang tumanon. Ikaduha, na ay principle nga sundon. Prinsipyo na sa Ginoo. Ang prinsipyo sa Ginoo, dili na siya mausab, o dili na siya mabuak. Bisan ang Ginoo nag-flow sa iya ang principle. Ma-discover ganini mo ang prinsipyo sa Ginoo. Grabe ang breakthrough nga mahitabo sa imo ang kinabuhi. Example, niingon si Lord, you reap what you sow. So, in sowing and reaping principle, kung unsa ang imong gitanom, mao ang imong anihon, prinsipyo na sa Ginoo nga makahuna-huna kala unsa day ako ang gi-sow, unsa day akong gi-sow, dili na siya mausab. You reap what you sow, jud na siya ang mahitabo sa ato ang kinabuhi. Prinsipyo na sa Ginoo. Susubayon nimo sa Bible, idigbasa mo kinahanglan siya, i-meditate. Next is sin nga imo ang i-repent. Unsa di ay ang gisulti diri sa Bible? Nganong ana si Lord, repent those who you are na katong mga lukewarm, I will spit you out. Isulti na ni Lord dito sa Revelation, imo na siyang i-meditate, imo na siyang pamalandungan. Ako ani unsa man ang ako ang buhaton. Morning nakanindot ko magbasa tag Bible nga ato siyang i-meditate, makausab jud siya sa kinabuhi. Dili lang siya memorize, dili lang siya basta kay naakay nabasa sa Bible nga para lang jud sa imo ang knowledge. Na siya nabuhat jud sa imong kinabuhi nga makabago sa imong kinabuhi. Next is saad nga ang kunon. So basahon lang ninyo, ibutang nang para diri ug unsa ni siya 1 2 3 4 5 6 unom ni kabuok ka kinahanglan ninyo timan-an. Saad nga ang kunon. So promises that you have to receive from God. Nay mga saad or nay mga promises si Lord. Remember si Lord ra ang musaad nga dili mapalpak. So, nindot kaayo ang mga saad ni Lord nga nakasulat sa Bible. Hingon si Lord, never will I leave you nor forsake you. So, dili jud ti kabiyaan, ang gibutang ni Lord dito. So, ang mga saad ni Lord, never pa na napalpak. He is true and faithful. Next is example nga pag-aawaton. Unsay mga nakasulat dito nga unsa si Mary ka faithful, si Jesus giunsa niya paghandle yung disciples, nindot kaayo siya awaton. Ehemplo or example. Next is pahimangno nga angay likayan, warning. Na ay mga warning nang nakasulat sa Bible nga kinahanglan dili na nato buhaton sa ato ang kinabuhi. Nay mga warning dito ingon si Lord, basta kani ang imong buhaton, mao ni ang mahitabo. Nisulat na nimo mo na ang mga warning. Ikalima nga pamaagi kung unsaon pagkaon ang pulong sa Ginoo, isulat ang mga mensahe sa Dios. Isulat kani sa notebook, ang uban kay sa ilang laptop na sila ilang drive nga dito nila ibutang software or unsa ang uban sa Google Drive, uban na ay app nga dito nila ibutang kay mas maayo daw sa online kay dili mawala ang notebook kung asa nimo mabutang mawala siya. Pero nindot sa ang uban nga magamit jud sila, ma-feel jud nila ilang pagsulat, gisukan jud nila notebook na nasa mga tab karon nga nagamit na og pen nga pwede nila masulat. In any way, basta imong masuwat, dili lang siya padagan nga paagi nga pagsuwat siya nga na ay meditation with the breath of the Holy Spirit while you are writing this, and then you will discover si Lord jud ani mo ay gasulat, dili jud ako. Dito nimo ni mabasa sa Habakkuk 2 chapter 2 verses 2 to 3, the write the vision in tablet. So mas maayo nga magbaton ka og devotional notebook. Sa kung devotional notebook, wala na ko nadala. Mas maayo makasulat ka og devotional notebook. Dito nimo sulat jud anan, grabe kayo ang devotional notebook. Nga every time you feel down, you can grab your devotional notebook or nakakay gusto unsa gani message ni Lord, murag hala karon lagi nga time kay murag gisulti na nindaan ni Lord nako. So you grab your devotional notebook, you open it, diyan dito nimo makita og giwarningan na dai kadaan ni Lord adto, gipromisa na dai ka ni Lord adto, gisultihan na dai kadaan ni Lord adto. Tapos nalimtan nimo kay wala nimo na meditate. Sumutod meditate on it day and night ug dako kaayong tabang nga nasulat siya nimo. Ikaunom, sag-uluha ang pulong sa Dios or memorize the word of God. Nindot kinatay mga memory verses. Kay especially when you share it, i-share nimo na siya, din i-remember nimo ang asa nga book, asa nga chapter ug asa nga verse. Nindot og maayo usab kaayo kung imong masag-ulo ang mga bersikulo nga ginahatag sa Ginoo kanimo. Sa karang tugon or sa Old Testament, gimanduan sa Dios ang mga katawhan nga tipigan ang iyang pulong nganha sa ilang mga hunahuna ug kasing-kasing. Hide or keep thy word sa ilaang in your mind and in your heart. Thy word is a lamp unto my feet and a light into my path. Nindot kaayo na siya. Then kini imo kining masag-ulo pinaagi sa pagbalik-balik ug basa og makusog nga tingog. Ayo kaulaw, nakitupad din man ako hingayon kay makadungog akong tupad. Ayaw, isulti jud na siya. Wala ka kahibaw sa imong pag-memorize, na bless ang imong tupad. Na bless og kinsay kauban nimo mo na dili ka mahadlok or dili ka maulaw kantsawan kay wa ka kahibaw nga mauna di ay na ang time nga imbis kay ga-memorize lang ka, ang imo alang ato is mag-memorize ka, na bless ang imong tapad, so dapat dili ka maulaw. Dili nimo ikaulaw ang pulong sa Ginoo. Pwede nimo i-post sa Facebook, pero make sure posting it dili lang para maka-gain ka og likes. Posting it to share the word of God with a good intention sa imong heart nga para dili lang ka i-like, dili sila i-like si Lord ang ilang i-like. So i-check ang imong heart kung ano nang imong i-post kay ang uban mas makay-memorize magtanaw sa my day amo ni akong memory verse na memorize na nako mao ni niya karon nga time mo ni akong memory verse ingon ana siya, and it will bless people, dili to be like. Tinguha nga matag adlaw aduna kay masag-ulo nga bersikulo la every day kita week lang.
kada week natay i-memorize unsa atong verse this week sa atong cell group, nindot di ay everyday. Importante kini aron daghan ug magamit ang Espiritu Santo sa imong kinabuhi kay kini mao ang espada sa kinabuhi. So the word of God is the sword. The sword mo na ang imong hinagiban, mo na ang imong sword. Sword ni siya sa espiritu. Kung wala kay sword, katong dito si Jesus nga nagfasting siya tapos kitamp siya dito sa kaaway, ang iya ang gigamit kay ang word of God. Wala siya dito gagamit og akong vision, ako ang tuan, ako ang heart, kay mo ni giingon, ang iyang giingon. The word of God ang iya ang pambato mo na sword. So kung wala kay na memorize man unsa ganito ana kahibaw ko pero dili na ko masulti. Dapat imong anaron ang imong baba nga imong gisulti. Mong dili nimo ma-memorize kay imong baba wala na anad og sulti sa word sa Ginoo. So anaron nimo storya. Unsa ang ato ang verse sa chosen disciple makers? John 15:16. Sige, memorize sa. Next is ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Ikinabuhi mo jud na importante kay application ni siya. Kaning daghan kay kag na memorize, daghan kay kag nabasa, daghan kay kag nasulat sa imong devotional notebook, daghan kay kag meditate everyday kag meditate, pero wala nimo gi-apply, mahimo nang questionably ang imo ang kinabuhi. Ma-question imong leadership ana. So questionably ang imong kinabuhi. Ingon na siya Kristiyano na siya, lahi lagi siya the way lagi siya magpuyo, lahi lagi ang gisulti sa iya ang way sa life. Ayaw lang paminawa ang pulong sa Dios kundi ikinabuhi kini. Ang tawo nga kanunay naminaw sa pulong sa Ginoo, apan walay pagtuman, walay application niini nagailad sa iyang kaugalingon. So kinsa ang giilad? Ang imo yung self. Gastorya ka, gahimo ka ana, kahatag kag oras ana, pero wala nimo gikinabuhi, wala nimo gi-apply, dili makita sa imo ang life. Mao na siya, pag-ilad na siya sa kinabuhi. Santiago or James 1:22. Wala kita gitawag para lang makasabot sa pulong sa Dios apan sa pagkinabuhi niini. Kung daghang kay pangutana, grabe kay ka makatubag, daghang kay kag answer, daghang kay kag explanation, balag bali-balihon nimo ang question na adyo kay answer, pero ang imong life questionable kay wala man nimo na-apply. So nindot sa pag-meditate ato sab siyang na-apply. Ang kahibalo nga wala gi kinabuhi usa ka pagpuyo nga hipokrito atubangan sa Ginoo or hypocrite mara kag pakitang tao na lang fake ang ato ang pagstorya about sa Ginoo pero ang atong kinabuhi dili subay sa atong mga gipang storya. Pakitang tao, pariseyo, religious lang ang dating or fake. Mao na siya. Ikawalo og katapusan, ipadayon pagkinabuhi ang pulong sa Dios. Unsaon? Ipadayon kaganiha, ikinabuhi ang pulong sa Dios. Ang ikawalo gisumpayan jud ikawalo ipadayon. Kay daghan kaayo nga nagsugod pero wala gipadayon. Dili igo ang pagsugod, pagkinabuhi sa pulong sa Dios apan kinahanglan kita nga mopadayon hangtod sa pagbalik ni Jesus. Oh, amazing. Adunay mga Kristohanon nga maayo lang mutuman sa dihang bag-o pa sila sa Ginoo. Apan sa dihang nagkadugay na sila, ang ilang nahibuluan wala na nakinabuhi. Mura, kabalo naman ko ana. Okay na, kahibaw naman ko, nakabasa naman ko ana, nakadungog naman ko ana. Pero sa life wala na niya nakinabuhi. Puno sila sa kahibalo apan wala na sa buhat. Kinahanglan nga atong i-apply ang atong natun-an sa sinugdanan bisan ug dugay na kita diha sa Ginoo. 1 John 2:24. Chapter 2, verse 24. Mao kini ang timaylan sa tinuod nga disciple. John 8:31. So ipadayon tidugay na ko nga Christianity. Mo nang mapadayon para mutubo ta from glory to glory to glory to glory, magtubo ta diha sa Ginoo. Nindot kayo ang word of God kay diha rooted, diha founded ang atong pagkakristohanon. Mao jud na siya ang standard, ang pulong sa Ginoo. Dili ta maghimo og ato ang standard. Ang atong standard mao ang pulong sa Ginoo. Wala nay lain pa. So naatay application questions, duha lang ka buok. Una, unsay atong buhaton aron madisiplina ang atong pagtuon sa pulong sa Dios? Na ba kay i-give up, na ba kay i-surrender, na ba kay bag-ohon sa imong schedules, na ba kay tulog nga imo ang sayuhon para lang ka makabasa, na ba kay mga binuhatan nga undangon na nimo tapos pulihan nimo og word, pag-meditate sa word sa Ginoo. Mao ni siya ang uban mag-fasting jud sila para sa ani nga kausaban. Kay especially kung naanad na ka sa imo ang routine nga igmata, diretso buhat, diretso kuan, pakaon, paniudto, igtulog, inig kahapon kapoy na kaayo ang ila ang human sa tibok adlaw, wala na time mabasa, wala na time mag-meditate, diretso natulog. So nahuman ang tibok adlaw nga wala sila na meditate na word sa Ginoo. So ang uban ani mag-fasting jud. Kaya ang ila ang gi-surrender kang time sa ilang pagkaon, instead na mukaon, nag-meditate sa word sa Ginoo, nag-devotional. Ang uban dili sab ko mo advice, especially sa mga nag-work or sa mga students kibali, nga ang inyong lunch break himuon ninyo og devotional time. Do not give up your meeting your workmates or on the lunch break. It's time to be with friends kung nakay ka lunch break na kauban nimo sa work or mga students, kay mo na ang time nga maka-share ka sa word. So do your devotional before that. Like in the morning, do your devotional, inigmata nimo. Kay dili kayo healthy nga maglain ka tapos wala na kay relationship sa mga people around you. So you have to have also an avenue to where you can share your devotional. Na kay friend nga masultihan and use sa mga nag-work, nindot ang lunch break, dito ka maka-share sa imo ang natun-an diha sa Ginoo. Ang uban man gud kay kuhaon nila ang lunch break kay mo ilang devotional time din nahimo nilang pattern. Ang ending wala sila friends sa ilang workplace. So wala sila na win na soul sa ilang workplace. And
kawang kaayo ang pagstay sa work kung wala kay na bless nga people diha. So do your devotional in the morning earlier ana, and then meditate on it, and in a lunch break you can share it. And inig uli nimo or mag-ato og services, you are bringing someone na nga imong na-sharean dito sa mga services, especially sa Pillars o sa Kairos Youth Night or sa ato ang Young Professionals Night. Okay? Ang ikaduha is unsay mga babag nga nung ang uban dili makatuman sa unsay ilang nadunggan sa Bible. So we have to reflect and meditate on this. Unsa man jud ang nakababag nganong dili man jud nako ma-apply. Ingon man si Lord nga love each other, love your neighbors as yourself. Nganong malagot man jud ko sa mga tawo, nganong man jud unsa man jud ang nakababag. So nindot ni siya nga hatagan nato og meditation. Nganong dili nato ma-apply ang ato ang nabasahan or atong rema or unsay mga sugod ni Lord nganong dili nato ma-obey. So this is it. It's a good topic today about the Word of God, and I hope you will go to your secret place and include your devotional in your schedules. And I want and I love to read your devotionals. I pray for you always that you will grow in love, more love in the Lord, and let the Father in heaven, the creator of heavens and earth, just shower you with his kind of love, with his kind of amazing grace that he's giving you. You receive it all. The promises, you receive it all. His protection, you receive it. His anointing, you receive it. Na dili ka maghahatag o kanang wall nga dili na nimo madawat. So always excite and ignite yourself to receive more from the Lord and be a blessing to others. Bye, leaders, and God bless you. Praying for you in Jesus' name. Amen.